Pagpadayag sa atong Ginoong Hesus sa misteryo sa iyang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw, ug ang pagmugna sa santos nga Eucharistia ni adtong higayon sa katapusang panihapon. Amen. Ama namo nakasalangit pagdaygon namo imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa iyo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, nunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga kasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, lingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasiloa kami sa among mga sala. Lusa kami sa kalay sa impierno. Dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto na kinahanglan sa imong kaluoy panabang. Walang San Miguel, panalipdi kami ning adlaw sa kasamo. Ikaw mo magbalantay, batok sa daotan dit ag sayawa. Ang Dios na hingilin kaniya, nag-ampo kami og himuan. O prinsipe sa langit no magbalantay, busagahom sa Dios. Itambog sa kalayon sa tanas, ug layon natang espiritu. Kinsang natagaw diri sa kalibutan, naningkamot sa pagdaot sa mga palag. Amen. Maghimaya ka rin na inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatamis, ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo maghingilan nga mga anak ni Eva, nagapahupaw kami, nagagulo, naghila kami ning walog nga luhaan, na namong maglampo, ilingin mo kanamo imong mga matang maluloyon, ug tapos sa kaning pangili niya, pakita mo kanamo ang imong mahal nga anak si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maghop, ay maluloyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iyampo mo kami santos ng inahan sa Dios, aram mahimo kaming takos sa mga bisaad ni Kristo. Amen. O Dios, kansang anak kabugtong tungod sa iyang kinabuhi kamatayon o pagkabanhaw. Napadangat ka namo ang ganti sa kinabuhing tunhay. Itugot na nga muyo kami, na pinagis kag mga landong na ni mga misteryo sa Santos nga Rosario sa mahal nga Birhen Maria. Kiniya mong masunod ug madawat, sumala sa gisaad, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.